Tayo lang po sa Asia ang may ganung klaseng zero duty sa EU. Kini ang gibutyag ni Department of Trade and Industry kun DTI Undersecretary Attorney Adrian Cristobal Jr. atol sa pagbisita niini sa 17th National Tuna Congress. Siya ang nahimong guest speaker ug iyang gibida ang Generalized System of Preferences kun GSP Plus nga gihatag sa European Union kun EU. Naginusarang nasun sa Asia ang Pilipinas nga nahatagan niini. Nagkahulugan kining ang mga produktong gina-export sa nasud ang wala nay taripa pagsulod sa mga nasud sa EU. Nasud ang 25% ang ginabayaran nga taripa sa mga produkto og kini nawagtang na. Ang lokal nga panggamhanan usab sa Janssen ang dako ang kalipay tungod niini. May extension pa to if we're doing good, no? So basically, yun ang pinaka-importante ang titingnan natin national government, DTI, DA, BIFAR, no, na paano natin makapacitate yung ating mga small businessman o mga residents natin dito sa Janssen para mag-avail ng GSP Plus. You know that our 17th and 16th Tuna Congress, it is a part of our resolution and we really work hard for that to get the GSP Plus. Salamat naman na gianuhan tayo ng mga gobyerno natin at pinagtulungan, even to the extent na President Pinoy went to Belgium side trip to Madrid. Makikompetensya na kuno ang mga produkto sa Pilipinas sa ubang mga nasud o dili na kinimahal maong midako na usabang income sa nasud. Being implemented now, in fact, meron mga ibang produkto na mula January this year, nag-increase na tayo ng mga double digits, no? 11-15% tulad ng mga coconut oils. Nag-increase na yung exports natin. Nasot ang nagsugod nga ma-implementa ang GSP Plus sukad Enero ning tuiga. Nadiskobrehan usab nga tulo ka higayon na kining nakuha sa nasud Thailand ug unang higayon kining nga makuha sa Pilipinas. Abby Lorenzo, Brigada News.